Human sa Pasko ug bagong tuig ang sinulog na usab ang gitutukan karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini gumikan kay kabahin man ang syudad sa translasyon sa imahen sa balaang bata Senyor Santo Niño. Gikan sa simbahan sa St. Joseph, dadto ng imahen sa iyang inahan sa Nuestra Señor Virgen de la Regra sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Iagi kini sa unang taytayan padung sa simbahan. Dayon sa Muelle Osmeña alang sa fluvial procession. Kini ang gipangandaman sa Lapu-Lapu City Police tungod sa pagdagsa unya sa mga deboto. Karon pa lang gihan-ay na nila ang mga seguridad sa naasuing kalihukan. Mag-establish ta og mga police assistant desk labi na dito sa may kuan or emergency tents together with kanang si City DRRMO ano labi na dito sa may Muelle Osmeña kung asa mo dagsa ang tao dito kay mo tan-aw sa fluvial